Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Ibayan ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Dandan, ginaingon, uyab ti ka sa unang panahon, sa ulitaw og daga pata. Sa dihang nagkasugat pagbalik ang atong dan, wag kong magdahom. Nga mahitabo pagbalik ang diliangay mahitabo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahihalimtan. O, unsa day? May igagaw nga tuas Manila at puyo, nga ani mo puyo sa ato? Oo, igagaw na ko nga lalaki. Dugan na siyang naminyo sa iyang partner pero wala gi sila anak. Mao ba? Kinsa ka nila ang dili makaanak, no? O nga kung igagaw, nagpahiling na kuno sila og doktor, maipong niya. Niya, naan niya ang diferensya. Kakuyaw kung manggabit iyang asawa, no? Na ato ni magpaanak sa laing laki? Mao ginagi kahadlukan sa kong igagaw, kayong iyar bang asawa, gusto gyud nga makaanak silang duha. May noon do nga may sugot ka nga mukuyog ka nako aron pagsugat sa kong igagaw sa airport. Awa mo sa duty ron kay holiday man. Og nagpasalamat pud ko nga ni okay sa papa nga atong ibilin kadali ang atong anak. Okay naman unta gud ko nga dadunta ang bata. May kaugalingan betan sakyanan. Ay okay man sa papa. Kay kung ibalipad pa, ay dadugin na to si JR. Ay doon lang tas airport ay. So, order ba kay na ako nga akong igagaw dong? Kung nag-uulpod ko kay dili siya makahatag og anak sa iyang asawa lagi. Timing sa itong pag-abot kay mo pa'y pagtupa sa aeroplano nga gisakyan nila ni Eric og sa iyang asawa. O, napatuloy niya yung dagang pasahero ay nga sa aeroplano. Ay, oh! Hala, let's go, Eric! Ay, go, Eric! Oy, go! Floro! Ay, Flora! Flora! Hala, oy, nakalimot man dayon ka. Kanang iyang gigunitan, mo tingalin na iyang asawa, ay. Ay, maugyod kay iya mang gibalikos ang iyang kamot sa hawak sa babae. Uy, hala. Kanang babae. Nakailaman ko anak niya. Thank you ha. Nakalugar ito sugat ako. Thank you kayo. May pag-abot sa among lugar, gaw. May pag-abot, pero di kay may pag-abot. Nga naman? May pagbalik ha. Dini biya tao, yun biya tao niya, dini eskwela. Ang terkoron, ana agyapon, sa high school, dirita eskwela, di ba? Gaw, Belen, akong bana si Dandan, Dong Dandan. Asawa sa kong igagaw si Belen. Si Dandan cute. Hi, kumusta? Okay na. Gaw, Flor, siya din mong bana?
May anak na mo? Oo, usa pa hinuon kay nagkontrol ko oy. Pero kung mo okay na si Dandan nga punan ang among anak, sugot kasat ko. Oo, may pa ka. Gaw. Gaw Dandan. Nga naman. Ay, hayanan na yan nagda. Ako taon looy kayo. Bisag pito-pito, wag yun. Ay pag-uol-guol diha oy. Tanan mo, dali na mo. Aron mahatod ta mo sa bahay ni mama ni mo Gaw. Sige. Ako raman ang gipamalihok og sugat nimo. Sige mo, mga agaw. Ha? Tanan mo sa sakyanan. Okay. Dandan. Mauna pa. Human makakuha og number na ko sa bilin. Pagsiki naman siya text na ako. Gusto ko siyang magkita mi. Aron hatagan ko siya ang anak. Kinuo kong manggiloyon. Ay, taon, oy. Naunsa man taon ng asawa sa igagaw ni Flora, oy. Naluhoy mo guguniya pa. Kay gusto ko siya nga makaanak. Sus, yun na paragot. Unsa man, nagkabalik na ba mo ni atong... nakabalik ba inyong relasyon, ha? In taon, unsa man ni... Sa ko pa, nagabalik ang among relasyon sa hilom. Huwag ko. masayod. Ini ang tagstag sa mo ka Paris. Buwagi na taon dong. Buwagi taon siya. Ayaw mo pagbuhat ingon ana dong, ha? Kanang butang nga, supak in taon sa Ginoo. Love man ako ang mabihan na una pa eh. Sa una pa yun. Nagkalagyo lang mi kay milarga siya sa Manila. Pero ako'y naka-virgin na niya. Pero in taon, dong. Pulos na mo in taon, minyo, oy, muna yun na, busa, supak in taon as kabubuton sa Ginoo. Ang inyong relasyon. Hapit na ba ako mahimong, kuan, lay minister. Magseminar na ko, pagka lay minister sunod buwan. In taon, dong. Ay, bahala na ka na. Bahala na, we. Asa mga musik? Bahala na ko ba? Halina ko. Oy, asa ka na, oy. Isputin ko ni mo, nak. Ay, magkikita ko ni Bilin pa. Nagsabot ko na. Mag-date ni Karon. Ayaw nung tagsaba sa akong asawa pa, ha? Sus, Ginoo mo, seminar para ba ko yung Ginoo ko in taon, anak ka, oy. No, siya ka man, oy. Basta kay, mitambag na ko ni mo as hosto. Ginoo, ikaw sayod nga, dako kung supak ang gibuhat sa akong anak. Na iyang gisunod ang akong gibuhat kaniadto. Gibuhat ko na ang tanang pagpugong in taon niya. Diyos ko, apad gahi gid siya. Gahi oo. Gusto gid niyang sundon ang akong gibuhat kaniadto. Gahi og oo din tawana. Gahi gyud. Ado na ko lang ga. Sige lang nga. Di lang kong kuyog niyo lang nga. Di lang kong simba, ha? Ako'y gusto ni mo. Amang pabisi-bisi ko. Kaya doon ako'y sikasuhon ko no ang negosyo. Di lang ko kuyog, ha? Ayaw lang. Okay, Inigabot na ko sa simbahan doon lang ga. Ludhan ko ang tanang santos. Aron hatagan kanyak milagro. Nga unta, makahatag ka na nako og anak. Gusto yun ka lang nga. Ginoo yun ang makatabang sa tanan gitaon. Ang hatagan, tagmilagro. Nyaan sa man, ato na ka? Son, ang yun natin ginoo eh. Jer-jer tagadali. Wala ka no. Anya na lang, ibalik na ako. Balik Ikag simba, uy. Balik Sige, ato na ko. Amping. Amping lang ka, ha? Amping pipi. Same to you lang ga. Mato na ko sa among gikasaputan ni Tantan. Gusto na kit kong mamaptos. Gusto na kit kong makaanak. Ito yung tingalis kay Yayunan. Nga, makaban na ka o dili makaanak. Aron ako gid mismo ang makapaanak ni mo, Debilin. Pero love ko na ang akong bana doon. Anak na lang ang akong pangayoon dihat ni mo. Imingon na pa ako ni mo. Ako, Sam. Ikaw ba yagad ang naka-virgin ako? Unya, mas tako sa nang imo kaysa kong bana. Buutan lang to siya. Mao nga dili kit ko musugot nga magkabuwag mi. Gamay man tuod tong iya, pero taas man sad siya og pila. Nangiyan ko day. Nangiyan na tungod sa motel. Ata na, mga naog na ta. Adto na ta sa imong kwarto. Dili ba ako magtukay? Pasig magduda o niya ang akong bana sa akong lakaw. Hasta ko.
Basin, magtuda sa dakong asawa sa akong lakaw. Oh, sige na, tana. Manaog na ta. Tana, kay gimingaw na kay kuni mo. Gusto na kong mukhaon ug maayo sa imo. Lugayan na ako nga makaungad ini. Nasod ko, hindi man kinanain. Basta na, kung ikaw mukhaon. Mukhaonon ko ni maayo. Sa dili pala ko ikuha nga kung... Kalamian, Bilibin. Makaon sa ko. Kimingaw sa ko, anak. Kaliyot, ubuan na ka akong blit. Wow. Hindi na akong ipangan ko eh. Dako og taas. Papagunita ko, be. Mag-sige naka-virgin ako sa una ay. Kauot sa Maplastar na ko, be. Gadali ba yata? Isuy ko na. Sige na. Ni mamilda. Ay, magtanda na. Sige pa. Ano ba? Utan pa maptusin ko. Kapit ako. Dali agot. Para makaanak na. May nahitabo gid namo pagbalik sa akong uyab kaniadto nga asawa na sa ig-agaw pud sa akong asawa. Og namabdos gid siya nga mo'y ako'y amahan. Og nagtuog gid ang iyang bana nga siya'y amahan sa bata. Nga gimilagruhan siya aron makahatag og anak ang iyang asawa. Nagtuo in taon ang pobre nga gimilagruhan siya. Pag ito magkasama ang kaagi ni Dandan, din hining tulumanon. What's the style? Nagtuo in taon ng pobre nga gimilagruhan is style.